Eh po, nakakanay mong anak, murag nawadaan sa maing panghuna-huna. Murag nayabag. Ay nga no, lagi. Huwag gano'n lagi ko niyang sulti. Nadi yung kuno siya ng Sir Marlon. Nga naman ka. Dako na lang yun na kayong problema, ha? O kung saan na? Di na akong problema? Huwag mahimumot na sila na to. Ha? Kung saan kayo, madagatan na to, no? Unya, ato na lang pandoyaw na atong anak. Ha? Ato ihungit ko dito sa buaya. Saman, gusto ka ato lang patsyon. Ha? Na, di na gid kapugngan mo. Murag matawag na gid ta ini nga milyonaryo. Kung sa English pa, millionaire. Ya. Ngilingigan na nato paminahon ani ba nay? Ngilingig bitaw. Pero magmat nun gyapon ta. Kay usa lang pamilyo kung masipya ta. Ana, balik tas magkuan. Makililimos. Mao ni gitawag milyonaryong mini. Simba ko. Layo rin taon to. Mao nang di gid ta magpakumpiyansa mon. Sundon gyud nato unsay isugo ni Ma'am Amparing. Mawag yung manigoroy gubon. Ako yung pangasawon si Flor. Pero unsay mahitabo, wala, minyo na ming Flor. Toy! Oh, di mo lagi kan. Kita mo tatay. Kumusta ang balay? Manabang at tupog ang bumbong. Ay, umanon turo na eh. Yang kusina. Kaya wala may nipa. Ako man yan to, may istak na nipa. Dili to pwedeng katupan. So, di pa magamit ang kusina. Amantin nila sa tagpuso. Palit na tagpuso, good. Patay dyan ang tatay nga na to ay. Oh, paano man? Kabaw ba yan dyan kang tatay? Di na siya musugot. Di mauman ang balay. Di medyo mga tuog dito. Iniingon ba ito si tatay to na sa dili ni mo tumanon karon kay tuon niyang pari. Iskasi siya sa atong kasal. Kaya akong bawigon. Hindi ko, ya. Masukot siya ka nga. Bawion ka. Ako din ko masukot nga bawion ka. Sa pagtuon niya ni mo. Tuwaan? Kaya ka bawion? Ako di, pero sa tatay mo gupagi. Si tatay ko. Ay, tuwaan ang tatay ni mo eh. Sa tuwaan. Hindi mo na siya kasagot. Kinaraan na style ni tatay ni mo. Oo. Lord? Lord? Ari ragu dire istorya sa ta? Ano to eh? Nagkita mi ni Simon ganina. Nya, ano man? One day, Flor. Nagsige di siya guna-guna nimo. So, Kuan ba? Si Simon ba? Gusto na mga asawa nimo. soba dadoy oy! Sumbong kang nanay. Uy! Dali! Unya ra, uy! Naog sa gabi ha? Dautan day nang maingon ko nga si Simon ganahang mga asawa nimo. Anong maingon man ka nga masawa si Simon ako? Di ba ganahan sa nanay, anak? So ti anti ka ha? Kung mabana nimo si Simon, swerte kay ka kay daghang kasi kwarta. Samsi oy. Ing na isumbong nanay. Kaamaw ba nimo oy? Kay gipugos na ti ka? Ano, sige kagisgot, anak. Hoy, ano sa mo diya? Ha? No, si Andoy tayo, yajud ko ipasawa ni Simon. Unsa? Unsay gingon? Ningon di ko ana. Huwag yung kailangan ng pili dong. Ang kanang babang dako. Ha? Nga nung maingon man ka nga mga asawa Simon ako. Nya isurte ko kay daghan siya kwarta. Ningon di ko. Ikaw ba? Aroy. Kung ikaw kayo makagustuhan ng tambok dako, ha? Ikaw na makasal, ayaw na imong manghod. Ha? Sabot ka! Wa man ko mamugos. Niingon lang ko nga kung si Simon ang imong abana, swerte kay ka kay daghan kay siya kwarta. Asa man nagkwarta ng tambok ka? Asa nagkwarta? May kadadlaw, sing adlos nilatay. Sa mga, noo man ako, minteryo ng pagkibuhi. Asa man, nanay ka kwarta sa minteryo. Aba ikapin niyo eh. Wala! Ipamugos na yung manghod ya. Sa isa katat. Ito ba yan ang mga istoryang mga dugmok?
Nga po pa. Oh, Mayo. Ya, kamusta man iho? Sige lang yapong gubot dere. Aw, hello, is Ginoo pa. Linaw-linaw naman, hapsay-hapsay naman, pero mao lagi. Ang mga tao, mibati yung katlo. Ya, ang ato mga kipanugo nila. Mao lagi na lagi problema kay dili man tanan kursunada. Kay pila ka may imong gitagaan og armas kumubuto. Madlog sila musot-suot ni kakahuyan. O ya, sila matoy og si Dinsyo. Sige lang yapon pang inspeksyon. Sige yapon sila panugos mga tao. Oo, boy. Itugon ganito nila mga batanon nga basay-basayon sa pagpanagang silang gugulingon. Kaya nakamatikod bigyo sila nga dunay mga daotang tao nga misuod din sa tong dapit. Mayo. Mayo. O niya, kamusta naman bahin sa kanding na to? Nangakong isugo ninyo. Oy! Sige nga po na sila si Matoy ug si Ledencio pa nga magsisususis matagbalay din sa tong dapit. Pero kinig yung kahasol nga na agamtaman ron nga naay mga daotang taong nakasuot ng atong dapit nalaylo gamay. Kay gisiguro man ang pagpurma ng mga batanon nga mabansay-bansay. Kana sila matoy si Dinsyo. Monitor radyo na. Pirmi gyud ang pahinumdumi. Napangitaon nila kanding kay ang kanding mo importante. Sa tanan way lain. Mao bitaw pa. Kung bitaw na silang gidasig maayo nga nang makita sa yung kanding kay dugay na kung ngita sa kanding o pag yung kit asa na ka narangpita. Sa mga iyo, wa ba yung mga pulis na musaka dire? Namutanaw? Aron sa pagbantay sa kalinaw na to dire? Oh, may mga pulis usahay pa nga makita na ko. Malinaw ta din pero ato lang lagi o sa kigayon nga tung duha ka sportorero giambos mo ra to na ka gubot-gubot. Iyo, ato na nimo si Pretty Kapitana? Kapitan. Oo na. Ingna si Kapitana. Iya na responsibilidad ang pagbantay sa itong kalinaw dire. Ilang yun ang paniwaon. Ang imo, ang importante yun sa tanan ang imo, kanang kanding. Mao bitaw. Sige lang pa. Akong pag-istorya si Kapitana Pretian. Ang akong gusto, ipatinood yun na ni Dinsyo ang pangita ng kanding. Ayaw siya papapila ng mga kalihukan sa barangay. Kaya kanang barangay, para na ni Kapitana, Pritian. Ha? Ipatinood yun ng inspeksyon ng kanang bahay yun. Kaya importante, makita na to kung asa na ng kanding. Kumano naman ko na ang balay ng patay. Ano kinugay-dugay man nila, eh? Hagbay lang na human inyong kasal? Nang ilang saan pagin mo human? Sagdi lang good day, di man gud na sa ni Matoy. Kung sa'y dili sa iyahan ang sa patuga-tuga na siya, di yun katuman. Siya lagi tay. Pero gaagad man in town na siyang Sir Marlon. Ing na lang noon nga hinay kinasaglihok. Wala gina sa pagkabana. Sige tayo, yan na lang na problema ha. Oy, adto lang sa tamatog ilang Matoy. Nya ugma din ah. Hoy, di ko eh. Di ko, ugma. At tuon ako ang pari. Ingnon ako nga bawi unti ka ditong matoy. So man tay, uy bana naman anak ko, di man na mahimo. Ah, bahala nagbala. Huwag di mo sagot na pari. Ako yung pugson. Bahala na ko sa bitabo. Huwag di man mahimo. Ayo! Dinsyo! Ayo! Toy! Anang! Atoy, ano naman? Patuon lang yun ang Dinsyo ni Eusebio karon dayon. Sa tuyo. Ambot lang lagi na ngayon. Murag may tungod siguro sa kanding lang. Kaya taod naman ko way balita, may tungod na mo. Dinsyo! Dinsyo, timan na rin si Matoyo. Isuko ko na rin din si Dio. Sa tayo? Patuon tang Eusebio karon dayon. Kaya importante kayo. Day, arsa na eh. Uy. Kung may bungod manggali na sa kanding, ipanganangan sa na. Unahon na to gatiman ang kagubot din sa tong lugar, oy.
Aw, kami na sa isulti ni Eusebio ko. Mo gani. Ay, Sammy. Sige. Ate. Sa tapi tuyo ninyo si Bionay? Na, ay bawi oy, malagngit sa kanding na po na. Hay, pastilana ng kanding nga eh. Papagyod sila mahilo man nanay. Nawa naman na mahibawi kung asa na paingong kanding nga. Na, bahala na sila oy. Undang unong tanan nagpapangita nay uy. Ang mga tao nahadlok na, ug wa na ganahi sa ilang gisugo. Da, di takabot na andoy. Sila may tag-iya. Sila nakatungod. Unsaon pa man na nila nay uy. Magsigilan sila padako sa premyo. Unya mga tao na ganahi. Ay, muuyo na lang kita na andoy. Saon man. Tagtuo man gyud senior Sibyo nga, di agi na diring kanding. Temihin mo. Sultian pala na ni tatay nay senior Sibyo nay nga wag tangon na silang huna-huna, mahitungod anang kanding nga. Pustaan na ilang tao. Di na ginaikitang kanding. Wala kita mahimo andoy. Bawo ka, dato man guna sila. Ang ilang pagbuot maoy tumanon. Maoy matuman. Temihin mo uyon ta. Saka na. Di na ko may Bert. Di na mo lang. Ngayon na, Bert. Duta ni mong gihatag kuan Bert ay. Init lang kay sandan Bert. Samot, wala kay nagakaila si mong naong good. Samot hanggang Santa Claus na ka. Ato lang gamito ni si Bert sa katong sa kuan Bert Santa Claus Bert katong tong tinaw Bert nga nani. Ako kandi para sa mo sila di sila ka kinla na ko ano Bert no. Ayaw saglangas. Puro sa kong tinuod ani. Part, may mangontrata ta ko lang na mag-birthday part. Lagi ay ikaw lang sa unta. Nindot kapitalan sa imong naong ba? Ungo-ungo man niya akong naong god. Para di siya ka mailhan ba? Di mailhan ba? Uyog ta dito. Kayo ang ginamagdahay mong papel para. Suruya dito. Ngitaag kinsay nagdahatong mga kanding. Ha, ikaw sila puyo pa no? Mo ganin na yung susiyon dito. Lagi. Parang dili ka mapiki. Dili ka armas. Oh. Problema ni daghan ako ka. Tabukan aning kong ermos. Ang Di bibili. mag-arena sa kuntigan, anak. Ikaw ni Pailo na dito. Oh, di na maalata eh. Ako rin, may bawaan nila dito. Pag-amping bigit dito parta. Uli gid ugma biya ha. Pag-amping dito. Kabalo jig ka part. Nanggap na to baka. Anam ginitabo na tugbog. Amo, pabaliw lang kada. Barog lang akong balibo ni mo. Iyo, pinano eh. Sa iyo ugma ha. Sa'yo lagi ko, pero di ko kasiguro ugma. Kung makabalik ko dayon. Hindi man. Doon na niya ko'y kahigaan dito. Di, ato lang pahimuslan ang panahon. Aron, masubay na to kung hain ang kanding. What jig kay idea to part po. Hain na tong kanding ang malibag kwarta. Maglisod lagi taan na parte. Daghan man ko to sila. Pero, paningwao na to nga. Ato gitong makuha. Ikaw na bahala gila na. Tal, ikaw rin na kaila gila to. Basta pa ning kamuti lang yun. Oh, di ko na to katulkan. Kung ikaduha na itong tumong part po. Ang mga sinsiyo. Huwag din ginala pa ilisan. Imo ng trabaho. Ang ako. Ang pagsubay mas kanding. Gasang. Tabok-tabok ko. Isura na yung patrabaho na ko eh. Dami sila hila na po. At ito na si Santa Claus. Bert! Hindi natin sila kaila, Bert.